everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Proven and tested na kayo ning kumuha na Ha? Siguradong malukapag yun o niya si Renato inig kaigoy ni. O kamaw. Ay, boy, no, sige, shoot ah. Ako una. Shoot ah. Tasyo ba, tasyo? Ha. Mag-istorya na tagbalik. Uhahay. Okay, Lixpi. Basta noy, ay kabalaga. Isyot na lang na daan ang imong pusta pabor nako kay siguradong mudaog yung ka. O kamaw. Wa pa day ka mulakaw, daday. Ay, karon, mapadong na ko, Felix. Nga naman di ay. Kuan ba? Doon ako isulti nimo. Sigurado na ba yun ka nga adto ka pusta pabor ni Tasyo? Oh, sigurado. Nagpustaan na nabuyo ta. Di na yun mausab ang imong huna-huna? Ay, di na. Ang mga sugarol, Felix, kung utsay ilang gipustaan, di na gid na mausab. Baya, no? Nga nung ngutan naman ka nako, ano. Ang ako lang ba? Basin og mausab ang imong huna-huna. Ha, agoy. Naibaw ko si imong huna, Felix. Gikulbaan ka, no? Aron ka masayod, Felix. Sigurado kong mapildi ko na si Renato. Huwag ka magkabantay linak tananak nato, ha? Nga murag kumong-kumong. Pero, daday, wa ka makabantay nga bingkol kay og lawas si Renato? Bingkol, good taon. Mas bingkol pastasyon. Unya, sakto pag-barog. Ha? Kadang suwang ni nato kung maigo na sa kumultasyon, sigurado yung matulilik na. Bida, no? Gikulbaan na ka, no? Klaro Ambot kayo. lang. Clarix na kayo ng luspad na kapilex. Bebe. Ambing na. Ihatag na lang ng daan akong imong 5,000 kay sigurado mapildi na gyud ka. Yaday! Wala. Mayo! Uy, Si Turibs. nanay, Si Turibs. ang imong amiga nga liwat nimo. Ay! Toribia! Dali dayon. Dayon na Rebs. Dali Rebs, ali. Mayong buntag ninyo, daday, Felix. Mayong buntag sab. Ayong buntot. Toribia. Sa'yo lagi ka to, Rebs. Ay, sayog yun ko. Gabi pamanunta kumuanhi din pero ay wa na lang kumudayon oy kay mahadlo ko gabi mulakaw. Anya. Utsang pa'y balita. Ha? Gipangita na ko ni Goryo dito. Ay, na ako'y good news ninyo, daday. Hala. Utsang man na ang good news to, Rebs. Minaw lang ko. Minaw mas Felix. Minaw lang ko. Para ko na nimo Uy, hala! Kwarta! Para imo na. Gihatag na ni Craigie, daday. Chismil na. Hulo, kanindot gud ini. Ay, grasya, gika sa langit. Uy! Ay! Ninduta ka, Toribia. Ha? Ang ako, ay man. Uy, wa makailabot Felix good. Ay, ganun wa mo ko ilabot, Toribia. Ganun si daday naman. Abi ninyo, daday, gihatagan ka anak ni Craigie kay gusto niya nga adto ka mo pusta pabor ni Renato. Unsa ti ay? Uy! Ako mo'y angay hatagan ni Ana. Oh! Huwag ka masayop ang hatagan na Toribia. Pabor ba ko rin nato, pabor ba ko niya. Tapat. Kumutagad anak niya. Tapa, ragon to, Rebs, ha? Sige. Ilang gisultihan nga nagpustaan ay ta. Ay, uy! Mao bitang gitagaan kag Gismel kay di sila gusto nga adto ka mo pustas pikas. Kinahanglan nga arita pusta pabor ni Renato. Pero to, Rebs. Ay, Ay, patay pag-iubo na no ko. Ubo na. Dawata na lang na daday, dawata na lang gud. Bahala na kag unsaon na nimo.
Kung pangutanon gani ka ni Greggy, ingna na lang nga ni bali na ka. Oy, di na mahimo. Kinahanglang ako'y mo dawat ana og dili ikaw daday. Basta ako di ko mo... Hilom ka na diha, Felix! Wa ko tagdada. Hilom ha. Nga nung ikaw may mudawat nga ako may gitagaan. Unya, pabor mo kan Tasyo. Nga nung banda ay pabor ko. Oy, Toribia. Day. Ay, nagsaba. Ato-ato ra ni. Toribia. Ingna lang nga ni pabor na ko ni Renato. Sige, daday. Wala problema, daday. Sige. Basta di ko Ha, musumbong ko ni Goryo. Di na maayo ang imo daday. Ha? Tikas-tikas ang imo ha. Kasi ba yung gusto ni mo, Felix Dakat? Ha? Unsa? Gusto ka nga kita na lang magboksing? Oy. Na! Kahagara, ha? Ako ni hagdon og boxing. Ya pili kasado. Tagad. Wata to ni butanda. Isiyot! Nang tanang ni Bugwata! Isiyot na! Kadi ti kasibugan. Oy. Nag-away naman hinuon mong duha, daday. Hanggaw na. Para, una, be. Para. Sabuti na lang na ninyo. Para. Kung mag-away mo, adto na lang muskama pag-away, oy. Ang bugiro ng tawhana. Kalma lang, lagi. Kalma lang, daday. Bida. Kalma lang. Ayaw mo pagsumpag kay. May istorya naman gud ninyo sa mayong paagi, gud. Uy, Felix. Ha? laban. Ikaw ha? Musumbong-sumbong gani ka. Makita unya nimo ang scattered. O bitaw. Oh. Musumbong mo ko ba? Kitang scattered ane. May sus. Ge, tanaw ta ha. Kung mahibawan ginako. Ha? Mahibog yun ning playing susir ang akong kumo lagi. Awa. Oy! Ha? Wag yung ko mahadlok ha, daday. Uhahay! Ay! Ago! Kaya na ko lang mong pugaling mong Ha? flying saucer! Sige! Hagita lang unya ko do! Gusto naman kondisyon rin. Kondisyon kay pirmi akong lawas nil. Nalipay sab ko kay suhitom sab day si Lolo og mga teknik sa boxing. Bilib sa bitaw ko ano imong lulo rin. Kay lagsik mo yung gayo. Kunya, praktisado sad. Oo, tinuda nil. Kanay no si Lolo sa di pa na ingon ana ang iyang edad kaniya to. Kamao gyud nang mga mot. Oo, mailhan bitaw. Ay mao bitaw maldito kay na daghan naman na og nakaaway kaniya to. Kunya rin, masaman, preparado na magkakakarong birnes. Bagtik na kaya na akong kumo nil. Inikaigo inis na ang Tasyo. Sigurado yung ko nga magkawil-kawil ang iya papangig. Labi na og kombinasyon na ni mo kumbusyat. Tanyuliga. Dili lang kay kumbura yung madawat. Masyad yun yan siya starok. Nindot kaya na rin da. Nindot. Daga na ra ba kayo ang nagginamhinam sa inyong away? Ug dagha na sad ang nagpinustaay. Kuan ba? Pustaanay na. Kuan nil ba? Simutan ba? Asa man ka mipusta ang mga tao? Aw siyempre, ni mo gid rin. Nga ikaw nil, asam ka pusta? Aw siyempre. Di na mo misri pangutanan ako rin. Matik na ni mo gid. Kanagyan. Di malas ang mupusta ni Tasyo. Sigurado yung mula gubo ang ilang ipusta. Biya guys tasyo ining tapara rin eh. Bisag lugruhan pa. Usara ni kawitik nil. Sukarap lagi na dayon. Pero rin, nakoy hangyo ni mo ha. Hangyo, saan? Patangaw na ko diya og 20 mil bi. Kay doon ako'y hagdon. Si Brutus. Ako tong hagdon kay sukar hul ba ito? Brutus. Brutus ba? Kung pani kontrang papay. Sigurado ko nga adto to siya pabor ni Tasyo. Sige. Hagda siya og 50 mil. Sige. 30 mil. 30 imo, 20 ako. Sige. Ina kung napailaim sokol. Napailain akong 50 mil diri. Sige. Kanada. Mo na akong gusto. Lunes na. Upat lang adlaw, Birnes na. The moment of truth. Oh, come on. Practice sa Fitz. Ayaw. No, siya. Ugmana. Di mayo nga kanang istrito na to tibok si mana. Palabyo na to ang usa ka adlaw. Nya ini kahibes, pahuway na kana. Laron di ka ma-overtraining. Double L. Mo ba? Oh, come on. Ingon ana man gina. Kinahanglan nga relax na ka. Aron mapundo ang imong kusog. Gusto ko nga mulangoy sa puppets. Ha?
Ugmana. Languyon ako ng pikasuba. May bakang mulangoy siya? Oh, come on. Ayaw kalimot, Pitch, nga paborito kinako ng swimming sports. Kanitos gamay pa ko, pirmi kong mudungan ni Papa nga mulangoy sa swimming pool. O tuo day no? Oh. Dato mo day kagikan. So, nagamay pa ko, gikan ko spirono, babot ko spir size, linangoy. Gani. Oh. Tama. Juan, nahunong lang to. Ha? Nahunong lang to langoy, Pitch, tungod kay, ay, magkuhan manggod tungod sa nitabon ako ba? Oo. Eh, kung pa, sige gyapon kog langoy sa swimming pool ni Lolo, oy. Aha. Nagbata gini kag langoy siya. Oo, tinaw na. Oh, come on. Magkapataas na siya sa hangin na to, Pitch. Mao day puro makikaglawas siya. O sana sa akong technique, Pitch, nga nung taas ko ang hangin. Dako gini kay kagbitahan ni Renato siya. Lupigon gini mo siya. Oh, come on. Makita mauno niya ni Katag ba? Makita yung scatter na ni. Kanang sige niya upang hambog sa uban. Mawawaraw niya na siya. Oh, come on. Nakatungo ko kong balita gikan sa iyang kampus siya. Gadili ko no kaabtag first round. Oy, double L. Double L. Oh, come on. Yatira. Base no giyang gibali. Yaw palupin siya, ha? Timan ilang subject tong gitudlo na ko nimo. Ready na kayo, Pitch? Ayo. Uy. Yay. Yay, wapalibak, Pijay. Wapalibak ko. Ayay. Kuyog niya si Noy Felix. Uy, si Felix na ka. Yeah. Uhay. Nasi uhamay. Tara, bilang ka na ako. Kasyo. Ipito. Oh, daan na rin. Manawag na may. Unsa na rin. Niya, kuyog na ko si Noy Felix. Uhay. May buntag. Nilixpi. May buntag sa ptasyo. Ah. Ay. Sa may ato'y kalaga ninyo. Ha? Juan, niya misyo kay ato nang i-final ang atong kasabutan. Gusto na ko nga si Noy Felix mo'y atong himuong referee. Ha? Ikaw, Noy, Lixpi? Oo, Tasyo. Ako mo inyong referee. Uy, sigurado ka, Noy? Oh, ikaw wala ka. Tasyo. Partas kay kong referee. Eh. Huwag ko'y napigan. Makiangayon kay kong nga tao. Felix ko ni. Juan Ilalis, Noy Felix. Mabitaw nga gihapit giti ka sa inyo. Kay ikaw gyud akong nahuna-hunaan nga himuong referee. Salamat. Salamat sa iyong lig nato. So, reglado na. Wala tayo reklamo. Final na nga si Noy Felix ang atong referee. Saman, okay ba kasyo? Oh, come on. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.